Linahing via Crusis o Station of the Cross ang gihimo kaganihan sining mga miyembro sa coast-oriented groups dito sa Mandaue City. Dito nila giampo o gipangaliya ang kasulbaran sa ubay-ubay nga mga kalbaryo nga sinati sa mga kabus. Ang report ni Nico Sirino. Pasan ang dakong krus, gilibot ni mga sakop sa grupong panaghugpong ang pipila ka bahin sa Mandaue City. Mihimo sila og istasyon sa krus sa lain-laing lugar. Simbolik alang kanila ang kalihukan kay paghulagway nila ang sektor sa mga kabus, daghang problema nga gisagubang. Sa ilang ika-14 nga istasyon, ang National Shrine of St. Joseph ang ilang giadto. Gipangaliya nila ang mga suliran nga giatubang karon. Sa ipamalandungan nato ang nagdilaag nga mga isyu karon sa atong katilingban. Nagdilaag kini tungod kay ang kinabuhi sa katawhan ang naasituhan. Mainampuon natong gitandi kining kasinatian nga giagian. Sama sa demolisyon, presyo sa palaliton, pagpamatay ug uban pa. Mga brutal nga pagpamatay sa mga dili maayo nga mga tawo binuhatan. Amo nang gidugang sa pamalandong kay isyu kana sa katilingban. Usa sa mitambong sa kalihukan, si Nay Paulita nga biktima sa demolisyon sa Cebu City. Matud niya, padayon silang nakigbisog sa ilang katungod aron makapuyo sa lugar. Apan taliwa ni ining problema, iya na lang gihangad sa kahitasan ang tanan. Kapito may gidimulis pero nibaro gid mi sa matagtag sa tagsa kakatungod namo nga di gid mi mopawa tungod kay sa among pagpuyo dia usa na siya kalawom dagatan katunggan pagatpatan. Kamao kami moampo. Kamao kami mosalig sa Ginoo kay mao na naghatag og kinabuhi. Siya ang tuburan sa kinabuhi. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sireno, Balitang Bisdak.